Ah, kalami sa sisi. Love, Kaon niya. istorya kog tarong love kanang nakoy pangutana nimo niya tubaga kog tarong ha kanang tinuod ba tinud anay ha. Dure na niya. Sama. Ngano diri man ko permiti nimo dalhon sa kalibunan kanang mga wala kay tao. Kanang gamay kay tao, diha ko nimo dalhon permiti ay. Pwede dito lang sa Jollibee, McDo, Mang Inasal or kanang musod tagkan mall, mangingana ba or adto ta sa plaza katong daghan kay mga tao. Dili ta diri permiti to sa kalibunan. Uy, naunsa naman taong ka oy? Di, kuan man na lab ka ng, nature lover man ko. Manang, dalon jud ka sa mga kalibunan kay nature lover man ko. De, nagduda na ko. Ano nagduda? Nagduda ko nga nakailain. Yabag, nanay nung kulain nga ikaw ang magagani na yung saras kung kasing-kasing. Sa Sa pag imo ning kulitong sa kutsilyo kung kasing-kasing, di sara gyud makita mo diri. istorya sa mga Nagyan Sara. dili tinuod. Taka man kay unsa man tao na ikaw mga babae ba uberting ra jud kay mo. Kana mga ana, di ko gusto ma-expose imong beauty kay sa public. Kaya para ko aragog ka. Sus, di jud kawawan jud ko nimo sa batian kag naong nako. Dili oy unsa matakal man ikaw na in taon lab. Oy mga uberting naman taon na imong malala oy. Di man gud makaduda ba kay Ay, nalagi sige. makabantay jud ko nimo ngano ari maperminti sa mga kalibunan. Unsa na ni ako naong pangkalibunan ra ni? Ha? Ang pasabot gani ana, nature lover ta. So amaw nang anha kita sa mga libon-libon niya di ko gusto makita ng Love, Lain. paminaw labi ka puya na diri love. Eh lahi na sad nga kuan labi kanang lahi na pong lugar ba. Kanang gusto ko dalhon ko nimo kanang daghan kay tao. Hello, hello. Ah? Naka diri? Asa dapit? Oh, sige, sige. Mana ko. Wat ako di. Lalab, malakaw sa ko. Malakaw sa ko. Na importante, si boss. Bus. Yay, duda ko ani ba. Daro kay sa iyan ang kaduhang babay. Tuon ako bi. Oh my god. Asa man to si Saryo oy? Duda jud ko nga babae to niya ba? Kabos-bos man. Wala jud makitaan ko tong duha lagi. Kato yung ikaduha ning uyab. Mapatay man jud ko to. Oh, silang duha akong patay. Patyon ako silang duha. Patyon ko to na. Gago! Asa man tong animal eh? Oh, lagi ba makitaan lagi to katong yung ikaduha ning uyab ah. Guba tong naong lagi, gubon ko tong naong. Ay, tara ay. Oh my god. Nindot kay diri og mag-outing ta kay dako kay gawan ba pwede ta mag-overnight pero dili lang ta magpagabi. Hoy. Da. Hoy. Lab. Huwag pala. Huwag pala. Hoy, nayabag mo ka. Saan na, Seryo? Kasumbag ako, kausa lang. Akong uyab. Kausa lang. Nga naman ko, relax ba? Diyan, di ko ma-relax. Doon! Dali! Uyab. Fight me! Fight me! Usali mo na siya makuha. Sumbagay sa ta. Sumbagay sa ta. Ama, pildi! Aw. Siyempre, ang kadaog dahil. Makaama kadaog. Iya. Gago! Danog, makadaog ko. Ako ano niya? Dali. Dali! Sumbagay ta. Nano ka, oy, hoy. Ayaw! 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 Say ayaw. Eh, mawa ka na ako. Dili ko musagot nga, mawa ka! Ha? Di man kagatag ako tanan, di mo? Eh, kaya nakauna sa ako, ah! Di man kagdako! Yang karang, huwag man tanan, di mo kumbiyan? Usa biyaan wala mo Ano mo? Boss! Boss! Abi, kwartahan siya, ha? Kwartahan siya mo na, boss! Boss. Ano? Paging anay lab. Republika! Listen to me. Dili! Hawa na! Listen to me. Hawa na! Ano na tani ha? Wala naman! Magpakapigil pa ko sa riyo kay basig pa. Ayaw! Lab. Ayaw ko Mo gumiti! ginanak sa kulata ron. Sumbagay ta! Sumbagay ta! Listen to me very carefully. Lagot ako, ha? Naglagot ako! Dali! Uy. Yan sa ba? Paghilom sa ba? Paghilom ba? Relax na mong kaugalingon ba? Relax lagi! Sorry, magibot puti sa kita! Ibalik ka! Pataka man lang kay. Relax, di ko ba relax? Di ba? Nasubraan magkaunsa na.
Nakaon ang taon ni mo, day. Ikaw animala ka. Ayo. Wala kay laing makit ang lalaki. Ayaw diring sa nanayo. Uyab! Uyab ko niya, Zay! Uyab ko niya, Zay! Ha? Mangilog ka, Abing. Wala na kay kitag lain. Pangita Okay na mo, ka, Day? laing uyab, Day. Pangita dito. Ikaw uyab di mo. Ayaw. Uyab mo, Ayaw ko saryo. uyab. Wa uri ka na, wow, saryo. Ikaw, ako pa yung wa na. Sa ikaw pa yung wa mawo? Uy! Ayaw. Ikaw dapat mawaw! Pagilom na ba? Pagi... Maikog na. Mangilugay ka! Pagilom siya. Ano, maikog ba? Pagilom ay siya. Pangilugay. Uy, Ano maikog ng kulo mo? Di ba ba? Day. Ikalma ni mo self. Ayaw lagi ba? Na, Iyaw, salamat ka, di ko kadaog. Kay kadaog pa ko naman na. Naigo na mo lang, gubat na mo lang. Ha? Lab, ay. Sa lab. Pagpili na mo da. Panangin ng boss or ako? Ha? Pagpili. Wakay piliyaw ninyo. Inunsa na mintahan mo eh. Oh, kaya pili ang saryo? Oh, Wala aray ko ba- siya pilion kay igsuon ko mana. Ha? Tana, saryo. Biyaya. Biyain na mo. uyab. Kanya sa akin niya. Ikso ang dali. Isuong ganinin ako. Boss din ako kaya ako aning ate mo ni tighatag na kong kwarta ba tig finance ba mo nang gitawag na kong boss. Ikaw pa pataka sad ka. Ay, te. Sorry. Pagsuri. Ang say sorry. Sorry. Why, sorry. Tara, ulit ka, saryo. Sorry. Pag matuod to tingalab na kong imong manghud. Dili, saryo ha. Di. Dili ka pwede nga maanha ka ng babayana. Ulit, biyain na. Biyain na, saryo. Tama. Pagsuri ba? Pagsuri. Sorry, te! Sorry!